Nindot yung Pokemon Go nga duwa bay? Oo, mamuli ni sikat nga duwa ron. Tingta na? Sige, para maningaw po ta. Ay, nila ko nakitaan bay. Ano na? Kine, Pikachu! Nagawad, binasta ka na ba yung nagitod na pitaon ba? Kuan ba? Ito lang, may tao pala to na eh. Oo, may tao na to na. Sama, ginagugma, itod pa may taon. Nani ganun sa sinenggo? Pagkalisod gani ka anik? Namibahan lang ang mga jungbay. Ay, ba't sa karakter niya ba? Ano ba? Oo. Siguro. Grabe. Grabe ka delikado, hindi ayun ko, ano? Dua ah. Delikado kayo. Mag-give up na ako ba eh? Oh, mag-give up man ka. Mura ginagkakumuyab. Magkikapoy na ko niya. Huwag ka mo nag-give up. Okay. Sige na. Panitaon na ito na eh. Bahala na. Bahala na. Mamatay ka di. Ito. Monay Pokemon? Ginoo. Batik na yung duwa ah. Di na tamunta yun ay. Dili eh. Mura mag-among silingan. Yelo, bias Pikachu. Anong brown man eh. Naambot. Tara eh. Tara.